Deta ni Nana Ansing. Hoy! Ada ako din ang piprint script mo na katulang salsala! Sige, sige, kasi! Sige, sige! Sige, sige! Mansaw. Woo! Bata man. Bakay mari. Ah, sige. Oh, taman. Ay, ay. Baka madalan din na. Baka ganun dito rin. Ay, daman. Sampai ke mana copyright? Dalam pada kali. Ayah, nampak ni bukan exercise. Lagi kan? Katawan ni Carlo may salam ni Santi. Betul tay. Dalam mana? Kita kapay kas. Ako na na. Relax ko na ka. Bisa kapalitan. Hinaindan mo ka ng salam eh. Naday mo ba? Sige mana? Gusto na ka naman mo ka. May nagbalik. Ay, baka sila. Papansin. Ban! Dapat Maya. Rasa nama si Bukit ni? Bukit. Kamu nalalig ng kinilang Dapat apa? Nalalig. Lati-lati sa lakot. Ulawan. Nakikinig kayo. Mana yung orang di pizza? Pang-isalunan na, pang-isalunan. Uy, Mana yung pizza? Baksalunan. nakikinig kayo. Baka pamain natin din eh. Wala pa rin ka rin. Lay Mansaw. Tagaligan mo ka rin mo. Sige. May banang. May tuyang. Ay, bakit natin pala din nagsasala? May Danmarks. Pero, Ay, Jenny, sumangot tayo dyan eh. Di ko maumay dito nagsala-sala. Ikaw! Ay, Wow, sigaw masaya ka pa ba? din. sala tayo. Ito lang mo pa rin ka rin. Baka makapalunod. Nagsungabot. Nagmaya ka. Nagkaksalang magpinaman.
Kaya dana nga makabantay ko na. Nabandukan na nagpugi. Hindi pa dati makabantay. Kaya vlog lang namin. Ay na, naglayng ni Tuya ngayon. Waya na. Kaslagbugbugo wala manok ah. Isa dayta ni Doña Dolores kini Diana. Dagiti agina. Bantayaw ka. Bantayaw. Mantayaw tako. Ni Bagat Ansing di na kaya tagsala. Ang pipidyo ka no gamin. Oh, daytan. Oh. Mansaw. O sige, taman uwik. Isa ka dyan ang mo. Siya ka mo. Ay, tikuti. Ay, sisiko. Nalaing kang magsala ni Bagat Ansing. Nakanain tayo. Itigasan tayo. Mas matan. Itigasan tayo. Itigasan tayo. Ay, umadupit sa no kastoy. May sa duwa, 5. Yahoo! Ang nagkagabuyan na, di ka kasi ako yan. Maladagay. Yan na siya. Ay, post na di Facebook na taga ko ah. San Gabriel. Ingat tayo. Ay, narinig ito. Sige, bye. Ay, sige kasi. Oh. Kawanan dyan ay print di sursurate kaon. Mayaman. Ay, nga na yung friend siya pinag-i-friend. Ada ka dito sa sala. Ay, apaw. Ang lakas kay Kano. Wala, ganda Yan yung information. Ay, tuyang kasla ka nagbugbugaw bilate. Oh, dapat. Ganda ka man. Oh, data di pitsan. Data. Iso data ni Lakay Ignas. Oh, dali ba? May tatay na. Sana ka man, tatig na. Nabandong ka. Ano pa tayo? Oh, data. Woo, mayat. Ay, iso data ni Ignas. Apo. Data. Oh, kaslagar arado live. Nay, ago ka ti makina. Kinsaw, kinsaw. Chinsaw, chinsaw. Tumaray ka man, Glenn. Woo! Daytaman. Pinatara ko ah. Na ilan. Tumaray ka. May mayati music. Hoy, manantay yun! Thank you, Ma'am Danica. Danica. Ma'am Danica. Sino nga Danica? Sino? Iso na ng kwa natin pizza? Ikaw na lang tayo. Sakti para nagka-chas. Thank you, Ma'am Danica. Thank you, Ma'am Danica. Arigato gozaimasu.
Hoy! Son! Ang merinda tayo